Sa adlang Domingo mga kaigsunan akong og mga kapilodids akong gisusi ug ako ang gisuroy akong lagkaw ug akong hasinda dito sa bukirang bahin sa siyudad sa Sugbo ug nalipayon kita may ani ang kahimtang nga atong nasudong kay gumikan sa kadaghang tao Marag correct. nga atong nakita mao kini sila Mana? o kini ato ang pag tan-aw sa ug saksihan ang unsa ang matangang lugar nga ato ikapasigarbo sa ato ang mga kaigsuonang mga bumisita dinhi sa ato ang lugar. As you can see mga kaigsuonan no, mga kapidodids, ato diring pakita ang mga manindot nga talan-awon nga klase-klaseng mga bulak ug may isa ka turista nga ni bisita sa ato ang lugar ug ni wara-wara sa iyang mga kamot ug kinit mga kaigsuonan sa laing bahin ato apat yung gipasundayag dinhi ang mga manindot nga mga talan-awon o klase mga tao nga nibisita dinhi kay lagi adlaw karon nga Domingo ting bisita gyud sa mga ato mga kaigsuonan kay wala man sila trabaho karon o sakto po kay lagi Ano dire? ting tapok man nun sa mga ato ang mga kaigsuonan busa maglipay-lipay po sila sa ilahang kinabuhi o ini ato ang gisuroy-suroy sila atong gihatagan sila og oras o dinhi makita na to nga pamatuod nga ni bisita ta dire atong gisuwatan ato ang gikulit ato ang pangalan diha ug pagkatataon mga kaigsuon no ug mga kapidodids murag dugay yun nga to ang pagkulit sa ato ang pangalan diha tong para mahipatik nga pamatuod nga ni bisita ta dianong lugar sa ato ang sinda ato asa ning suwat-suwatan diri kay asa ba isip ba remembrance ba history ba nga hipatik na to ang pangan dire yan ng mga taknaa Tangi nga ni mo lang. wato ta sa mga grades kay tagtao diri yo comment ni ato ra pud nang misuroy nga to sa lain-laing mga kabulakan nga to sa ubos o dito sa kilid kay daghan ng mga budak niya napaibuwak sa utot-utot napaibuwak sa gunoy bisag unsang buwakan naa dito kay lagi ato aming ituyo dinhi kay tan na to buwak kay mahiligom po itong mga buwak kani adto pa batan no bata mao karon nagko na ta ani dako na ta dako nag-uba waysod ato ang ipadayon ni ato ang mga kaagi kaniadto so mga kabisihan ng kaniadto niya atong pangalan humma na nakita na si Kuan na dia sa yung suwat dia dayon ato kamo isuroy-suroy ato daghan yung mga bisita ato makita na to diha kini atong video mga kapidodids di lagi maklaro kay lagi Ano yung picture? murag lain pa ba murag wala po ta sa to ang na mga video ta pero tanawa si mamo nagpakudak in tao diha si mamo besin daw sa mga nagpapudak ko at kita na siling na ang taon tadi kung sa itong mahimo natigayon mo tadi ha be asar ko to ang kuhan niya be Ay, sorry. asar ko to ang kahimuan niya be si Dod na si Zero isig po basta bungan na diya basta bungan din mga tao diya isig patigayon na kung sa ilang mahikahimuan okay nasip na si ma'am nagpudak po siyang kabadyo puti kabadyo na itong gusto mga kapatid ini mga kapatid isang na adto man lugar
murag makaingon sa mga wala nga refresh sa inyo kay kini lugar ha gawa sa abunda kayo mga bulak kasi klase po mga tao na ang ato ano kasi klase mo tao sama sa mga kalang nangalangyaw wala po diya dapitan yung makita si ma'am nga na si ma'am marang magulaan pero ning nalipay yung tao na diha kasi payat lang na po nagkuan lang yun sila mga kapinunin so kung sila kahimuan diya initiative lang ko kung say sabay ng kahimuan ba kay lagi tagamang tao isip pati gayon lang puta sa tuwang kinabuhi niya na yung mga bulak na kung saan sa ang ko alam ng pangutanan niya mga kapinunin o naabay buwak sa otot diya dugay taon-taon na itong suri-suri diya wala mo kita ng buwak sa otot may buwak ang tuwa nga wala mo kita buwak sa otot nas mamo tanis mamo pag nahuto ng tanis mamo napoy apam na to diya bago nang gikan lang nasa di diretso ro na diha kay gusto rin mo tanaw sa buwak lay share wala na ipakita iyang ka gwapo ingat po niya siya your trolley mga kapinodes yours trolley na yun mga kapinodes nag-imot-imot inubanan siya yung mga baby girls ya daghan gid kayo yung mga baby girls yung mga kapinodes tanawa sa restaurant mga kapinodes kabuutan yung tanis kaluoy yung tanis kapinodes na siling-siling si tanwa yun tayo na ikaubang siya yung tahan niya pagkaluoy now huy kayo abagay ta naglaka ko ay kaubang baby girls pagkadaghan ng mga maanyag ng mga bibisita diya mga privilege pero sa ano naging namatay bakiro tingali diya sa likod wa di sila punta magsiling-siling lagi kay sa magsiling-siling wala hapak ka tubo yung likod abaga na to mao yato ang inungdan nun gitan na to kamaayo yung taon to privilege kaanyag yatong binuhat sama sa kaanyag di bibigers pero tama na Dara ka, pag siling-siling nga na di lagi kita maghandura okay saan man lagi na may itong bakiro si bakiro na to man itong bakiro mga ka-privilege tanawa nagwara-wara iskamot why laing nahimo magsigil nagwara-wara tanawa privilege tanawa tanawa ang inyong yours trolley muli tanawa grabe kamao sa tahanan mo ko ano kamao sa pintuhan mo atik Marag iya nagitan lagi kay muuli na siya magawas pa iya nagitan lagi hang helicopter na ano ba